Pahimusla na to ang panahon. Kaya ang panahon nagkadautan na. Nabalo ba mo sa nganong nagkadautan ang gingon sa Bible? Dili ingon nga din nagkagubot na. Dili ingon nga din ang kalibutan wa na tay higayon sa pagsuri-suroy. Wala na tay higayon nga din makabisita pa sa ato mga relationship sa ato ang kinabuhi dito sa mga abroad. Kay tungod kay nagkadautan, dili na maong gingon sa Ginoo nga nagkadautan. O bitaw niya nga ako ang isulti kaninyo unsa ning redeeming that time because the days are evil. In Ephesians chapter 5 verse 16 mo na iyang gingon. Kung inungdan sa Colossians, ingon pa ni Pablo, St. Paul, sa chapter 4 verse 5, walk in wisdom toward them that are without. Matod pa niya, redeem the time. Pahimuslig yun ang panahon. At ang unang panahon, wala yung nagwali o redeem the time. Pero wala sila masayod good sa panahon. Pero karon sultihan ta mo. Ang Ginoo nagpadayag na meaning redeem the time. Kaya nga naman, nitingog na ang last trumpet. Sa pulong sa Ginoo, sa Bible, kanang the trumpet shall sound. Kunya ang the last trumpet, dili nang gitawag ang rapture. Dito sa Thessalonian, dili last trumpet to, but the trumpet shall sound. Sa diya mo balik si Kristo. Ambot pasabot sa trumpet nga mo sound. Sa Bible, sa Old Testament, gisulti dito, ako nabasa nga din, ang mga blow the trumpet o blower of trumpet is kanang mga propeta. Panang giingon dito sa Joel, sa chapter o verse 3 man siguro na, ingon pa niya, blow the trumpet, sound the alarm, call a sacred symbol, o ganang gitawag o called a fasting, sacred fasting and a symbol o solemn a symbol, kanang serious nga pagsimba daw, muna iyang gingon, iwali na, kanang sound, ang meaning sa sound, muna ang gitawag, pagpahibalo sa mga tao. Manang giingon dito ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 52 nga matod pa niya the mystery nga matod pa niya nga din dili ang tanan mga matay kundi ang tanan mga usab. Iniktingog sa kaulahing mga adlaw nga mutingog na ang last trumpet kanang mawali na ba? Mo na nga nagwalig yung ko ninyo kay mo na ni ang last gingon sa Ginoo nga do na gyud pagpangili sa atong lawas. Aron kita makaatubang anang Great Tribulation kay ang Great Tribulation is the last sign of the coming of Jesus Christ. Ingon pa sa Matthew 24 mismo si Jesus Christ bisan wa siya kabalo kung kanusa siya mobalik pero siya gyud mo ani dinhi. After the Great Tribulation, the Son of Man. Mubalik yun ang Ginoo o si Kristo, ang atong Ginoo. Una siya mubalik, aduna lagi Great Tribulation. Muna ipatrumpet, ipawali, the last trump nga mga matod pa niya in a moment in the twinkling of an eye mausap ta. Muna nga kininggingon ni Apostol Pablo, pagpilok sa atong mata, makasulod ta. Kay dili daw makasulod ang unod ug ang dugo sa gingharian sa Dios. Muna pilukon sa atong mata ro makasulod ta. Sama sa diin sa naitabo kang Adan kang Eva, sa diya sila nikaon. Mo nang giingon, you shall surely die. Sa diya nga nikaon siya, nakita nila nga diin sila nakabaton og kanang lawas dahil nila nga madunot nga mamatay. Twinkling of an eye sadto. Although wa man giingon dito twinkling of an eye, o bito na nga mystery na. O bito na nga yung gingon nga din. Si Adan o si Eva, gipagawas sa Garden of Eden. Wala si Jesus Christ, ug ang Ginoo naghatag og mga dalan atong una pang panahon, giingan si Moses, nga saksi ang langit ug ang yuta nga naghatag siya og blessing and curse. But choose, ingon pa niya, choose life, choose blessing,
kanang life nga gitawag nga di pamaagi sa Ginoo. Kay kini atong dalan dili sa kalibutan, dili ni dalan sa Ginoo, kay dunay pamaagi sa Ginoo. Mo nang ningon sa diya nga ang mga tawo atong unang panahon wala ni agi, mo nang giingon dito sa Jeremiah chapter 6 verse 16. Nga matod pa niya, agi kamo sa dating daan, aron ang inyong kalag makapahulay, pero dito sa unahan, sa tumoy nga iyang giyon sa bersikulo, niingon ang mga Israelite, mga Hudiyo, dili mi mo agi. Latod pagkasulti, wag yun ni agi, kana propesya yun na. Pero kita nga diin giapil sa grasya sa Ginoo, mo po ba day atong buhaton, wingon putan nga di ta mo agi. Wala si Jesus Christ niingon, I am the way, the truth, and the life. So busa, diya ka kang Kristo, dili ingon mo dawat, kung dili mo palo, musunod. Aron kita makabaton og pahulay sa itong kagalingon. Naunsa na ito pagsunod, magtuon ta. Mabita na yung gingon ni Jesus Christ sa 11 Matthew 28. Matthew 11:28 nga katong tanan na bugatan na budlayan gikapoy sa kinabuhi ni kalibutan ha. Dumuol kamo kanako matod pa ni Jesus Christ. Kaya taga ko kamo pahulay. O pagtuon kamo. Kaya ang akong yugugaan lang. So therefore magtuon jud ta. Mabita na hinungdan sa Lucas chapter 1 verse 79. Si Jesus Christ ni anhi dili lang pagluwas kundi paghatag o kahibalo aron ta maluwas o iyang hugasan ang atong mga kasalanan for the remission of sin. Kanang gamayon bari i-remiss na kanang gamayon na ang imong sala. Although dili ta mahingpit kay ngano man si Apostol Pablo nagingon manggod dunay hingpit nga buabot. Kining pagwali daw niya, in part lang ni. Pero gamay lang ni ba, in part, pagpahinumdong, pagpahibalo lang, kung sa atong baton, pero wak man tayo mahimo. Mo bitaw hinungdan, do na good time nga buabot. Wanang niingon si Apostol Pablo, kining atong wali is in part. Kay nga naman, do na good mo abot nga perfect time. Kunya ang imperfect kanang dili hingpit pawala na kay nga naman ang Ginoo na may muhingpit sa tanan mo nang giingon niya dito sa 1 Corinthians nga din i-change niya ang tanan mo na atong i-redeem ang time kay nga naman ang last trumpet nga giingon ni Jesus Christ kinahanglan ipawali sa mga magwawali nga dunay moment dunay twinkling of an eye nga ang tao ilisan sa Ginoo kay wa tay mahimo kay kini atong lawas di man gyud kasulod sa gingharian although ang Ginoo niani si Jesus Christ nagingon pangitaan ninyong gingharian kung makaplagan man nato ng gingharian pinaagi sa righteousness magtuon ta kay dagay pagsulay sa diya nga mo enter ta ingon pa ni Pastor Apostol Pablo nga diin musulod ta sa gingharian sa langit mo na nagtuon ta aron kita may balo kung unsaon jud nato pagsulod mo ni ang iyang giingon kay ngano man matud pa sa 1 Corinthians chapter 15 dito sa mga verse kuan nato mga 34 ingon pa niya awake unto righteousness for some of you have no knowledge kinahanglan magmatata diya sa pagkamatarong kay ang uban daw kuno way kay palo. O bitaw na mingon ko ninyo, kining last trumpet is to redeem the time nga. Doon ay twinkling. Mo na ang the second to the last mystery. Ang unang mystery, ang kingdom sa Ginoo, nga dili ma-explicar, mo bitaw na ang tawag sa mystery is unspeakable, unexplainable. Mo na meaning dito sa dictionary. Mo na nga mga tao, sila kabalo kung unsa ang kingdom. Although kung naa may kingdom, di pagyud na makasulod unless kung ang Ginoo dili mo change sa ilang lawas. So busa dunay ikaduhang mystery nga matod pa niya dili ta dapat maignorante ingon pa ni Apostol Pablo. Kay ngano man gireveal niya nga diin ang second mystery is dunay changes of our life aron maka-enter gyud ta sa eternal life, sa immortal life, sa incorruptible body. Mo na ang ikadua, ang the last mystery nga una mo balik si Kristo, there will be a pulling away first.
Aduna gid pagkatagag sa mga tao nga alagad sa kalibutan. Wingon sila nga sila inila sa Ginoo. Wingon sila nga sila dawaton sa Ginoo sa diya nga mobalik ratyon sila. Pero magbantay ta kay adunay usa ka katapusang mystery nga wa gyud ni maexplikar. Nga una moabot ang Ginoo dunay falling away first. Nga the man of sin and the children of disobedience. Kanang mga tao nga wala nag-obey. Mo bitaw na nga bantayan tanim pulong sa Ginoo kay kining pulong sa Ginoo. Matud pa ni Jesus Christ, wala gyoy usa ka butang nga dili may tabo diri. Tanan butang, tanan mga pulong mahitabo gyud ni. Kung atong bantayan mo nang niani ta dinhi bilang pahimulos kanang redeeming nga matod pa sa dictionary to get back full position of nga mobalik ta sa atong position bilang nga nidawat ta kang Kristo, bilang nangalagat ta kang Kristo, kanang tunay nga position gyud as a children of God. Abi nimo kita tao ta sa Ginoo tungod sa atong pagtuo. Kung watay pagtuo dili ta tao sa Ginoo, dili ta children, dili ta people. Labaw sa tanan dili ta servant sa Ginoo kung wa tay pagtuo. Kay kita, kung by grace we are saved through faith lang yun. Kanya kung dili ta mo tuo, mo bitaw tong ningon si Apostol Pablo, bulahan ang tao nga diin gi-impute ang pagtuo diya sa tao. Mo nang mangayot ang unta ang Ginoo magbutang sa atong pagtuo. Kay si Jesus Christ ingon pa ni Apostol Pablo niani siya to open the door of faith of the Gentiles. Kabliyanan na sila. Naara nila kung mutuo, di sila mutuo. Ug matapos niya dito, madin, si Jesus Christ, nagpakamatay, ang iyang dugo is to bring near to God. Ang iyang blood, nagdala lang na kanato, gikan sa pagpaduol sa Ginoo. Pagpaduol lang, kaya nga nung atong una, yung pa niya Pablo, wala tay Kristo. Wala tay Diyos, wala tay paglaom. Pero karon ang Ginoo maghatag ka natong paglaom. Muna kung kita maglaom kang Kristo Jesus, padayon ta, di ba? Amen. O bitaw na iyang giingon ni Apostol Pablo, faith, hope, and love. But the greatest is love. Kay kanang love mo na ang mga tao nagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay nga naman ingon ni Jesus Christ, ang mulahutay sa walay katapusan, baoray maluwas. Amen. Kundi ka kalahutay, kung muundang ka, una, bitaw ako muingon ka ninyo. Nga ang gingon sa Ginoo, mga pulong karong gipadayag niya, ang last trumpet, nga din, in a moment, in the twinkling of an eye, mo bitaw na iyang gingon, the last trumpet, dito sa Joel akong gibasa, blow that trumpet. What is, kung sa mga nga atong i-blow ang trumpet, i-sounds daw ang trumpet nga gusto sa Ginoo nga din ang mga preacher, ang mga propeta magtawag og sacred fasting. Balaan nga mga panagtigom, panagsimba. Mo nang ningon si dito sa Hebrews, ayon niyo biyahe ng panagtigom, ilabi na nga ang panahon. O dool na. Mo ka na ang pagdasig sa usa karon mingon ko ninyo ang atong time, gamay na lang. Manang gi-prophecy ni Isra o gisulti ni Isra nga giingon katong pagpagawas nila dito pagbuntog sa gitawag sa gingharian ni Bukadnezar sa Babylonia. Matod pa niya a little space of grace, a little revival, a extension na lang ni of grace, extension na lang ni nga gitagaan ta og panahon mo na atong redeem mo na to ni i-redeem nato ni matod pa niya get back full position as a Christian. Kung atong una nga pagbago pa natong nidawat sa Ginoo, dasig kayo ta. Nya nangaluya na ta karon hapon mingon ninyo. Mo ni ang last trumpet sa Ginoo nga di niyang gipasabot nga di kinahanglan gay kita makabantay kay moment lang ni na twinkling of an eye kundi ka mailisan. Dili ni may tungod sa rapture kay ang rapture last. Ang trumpet na sound na to mo na gipangwali na nila ang mga about ang rapture mo nang na-sound na. The trumpet shall sound. Walay last trumpet dito sa Thessalonian. The last trumpet. Anang gingon sa Corinthians nga mag-ilis ang Ginoo mo na ang gingon. Ipasound nato na nga adunay changes.
Nga moment lang na kung dili ka may lisan, awa na. Muna na ang Ginoo. Moment lang ang Ginoo. Pag magbuhat kag dautan, bisa pag pila ka Domingo wa kay absent, pila ka katuig wa kay absent, pag absent kag isa ka Domingo. Wa na giisip na ka sa Ginoo nga kalimtan na ka. Wa na makaingon mo nga dili man maayo day ang Ginoo nimo kay ngano man. Pila ka tuig ka nangalagad sa Ginoo wa kay absent lang kag isa. Nagbuhat kag righteousness unya naka mali lang kag isa kag abi nimo kaning Domingo buhat man ni sa Ginoo sa tuwa nagyatag sa tuwa nga di gyud nato libiyaan kay mo ni ang atong panagtigom diya sa Ginoo mo ni ang adlaw sa Ginoo mo ni atong kinabuhi mo ni atong balay puloy-anan mo nang dili tangay madlok maka-absent ganita therefore wa nato nabuhat ang righteousness kung maka-absent ka sa inguna na ang judgment sa Ginoo. Wingon ka, grabe man po, zaro naman po ito akong ipangbuhat, galintan to sa Ginoo. Tinuod to, ingon na ang Ginoo. Kaya nga naman, bisa pag pinagkakatuig nakasala, nagyanan ka sa kasalanan, kung mubalik ka sa Ginoo, karon dayon, pasayloon po ka, kalimtan po ito niya ang imong tanang sala. O bitaw na pahimusla na to ang panahon matag Domingo, kaya nga naman, doon na tayo gipaabot. Mo man ang gingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5, nga mao na ang ato ang gigrown nga kanang building gikan sa langit kay kinatong tabernacle madissolve na ni mawala na mga magwawali mawala na ang pagsimba kay nga naman giprapisi na ni Amos nga doon na gayong buabot nga kagutmanan dili pagkaulong-linglong kundili sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So therefore doon ay katapusan. Makaundang na kong wali. Dilingon kay Patyon ko kung dili ang pulong sa Ginoo matuman jud na. O na bitaw karon ako mingon nyo pa muslinin nyo ni panahon nga naapatay panahon. Atong miaging Domingo nagkaingon ko ninyo nga samtang naapay kahayag atong pay muslan di ba? While we are looking the light, wala yang gingon atong i-redeem na. Maunang gingon ni Jesus Christ sa iyang pag-anhi ako magabuhat sa bulaton nga gisugo sa akong amahan kay moabot ang kagabhion wala na itong imahimo matod pa niya samtang adlawan pa mo bitaw na kita samtang napatay higayon nga muanhi dinhi manang gingon pay muslinin niyo ning Domingo kay kining Domingo sa tinuod lang kung ikaw iya sa Ginoo mao kani ang adlaw gibuhat para nimo unong adlaw ra gihatag sa tao. Mutuo mo nga ang Diyos buhi, mutuo mo ang Diyos mutabang nato, pero di mo mutuo sa gisugo sa Ginoo nato nga mga ang sugo niya sa napulo ka sugo, Sabbath day, keep it holy. Anang Sabbath day, one of napulo ka sugo, usa na siya. Ug sa Lucas giingon ni Jesus Christ, Sabbath made for man, not man for Sabbath. So therefore, atuwa ning adlaw ni. Ang Ginoo hapit na mubalik. Mo na nga atong i-redeem ning time. Mo nang gingon ang redeem. By repaying the sum of money secured. Aron ang pagbayad sa ato ang mga utang aron kita ma-secured na ba? Nga wa nay maningil nato. Mo na nga si Jesus Christ ingon pa sa Timothy. Nakalimutan ko sa versikulo 1 chapter, si Jesus Christ ni anhi dinhi is matod pa niya to perfect as to imutan niyang perfect, established, strengthened, and settled. Pasitol yun ang tanan natong mga gibuhat diha sa simbahan. Kinahanglan mahingpit na sa atong mga bulaton diha sa simbahan. Mo bitaw na nagtuon taon sa uma nato pag-complete kay matod pa sa Luke o Philippians chapter 1 verse 6, being confident of this very thing. Muna, if you began in the work of the Lord, be complete until the coming of Jesus Christ. Kung saan na ito pag-complete, wanita diri sa simbahan, dili ta kompleto, although niyanita simbahan, pero dili ta makumpleto. Kinahanglan makumpleto tatay, dagan kayo mga sugos sa Ginoo. Mga unsaon na ito, pag-ani, ang una lang ang daan, Sabbath day, keep it holy. Unya ang tanan nato mga giani dinhi mga pagpasalamat ya sa Ginoo mo bitaw na nga diin kita.
magpadayon yun sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kaya ingon si Apostol Pablo, ang dili mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, aron aduna siya buhaton, tinunglo na siya. Muna nga kita nagpadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, aron duna tay buhaton. Pagbalik sa Ginoo, kay bulahan ka to ingon ni Jesus Christ. Sa ang iyang agalon mo balik, ang sulugon maabtan siya nga nagabuhat iyang bulaton, bulahan siya. Kaya karon wa tay gibuhat. Uldo natay gibuhat kulang. Kasi gingon sa James chapter 2 verse 10, natuman man nimo ang mga sugo niya, nakalapas kag isa, ang tawag ana, ang decision sa Ginoo, ang judgment sa Ginoo, mali na pason ka sa tanan. So therefore, kinahanglan maghingpit yun ta sa tanan, nga gisugo sa pulong sa Ginoo. Muna ninitak na atong paymuslan ang panahon. Muna muangyo gyud ko ninyo, bahala na mo. Sa inyong kaugalingong basta ang Ginoo nagsulti na ninyo. O bitaw ta tunguna giingnan ng mga Israel nga ang Ginoo nag-ingon nga naa na diha ang propeta, nagsayo na og mata. Dili na mo makaangal unya pag-abot sa Ginoo, kumuangal mo. Ang ingon sa Ginoo naa na diha si Moses. Mato hinungdan ni ingon tung sa kadato sa diha nga niadto dito sa Hades siya. Matod pa niya, amahan kong Abraham kung mahimo. Kaya doon ako'y 5 kaigsuon dito sa kalibutan. Di ko gusto makaanit sila dinhi. Pagtuwa ang usad diri, nga gikan diri, aron musulti dito. Kasi giingon ni Abraham, way makahimo anak, kaya nga naman, gialihan na sa Ginoo. Wanang niingon si Abraham, naana dito si Moses, kundi sila mutuo ni Moses, awa na'y mahimo daw ang Ginoo sa ilaha. Mismo si Jesus Christ nagingon, kundi mo mutuo kang Moses, kung saan ninyo pagtuo nako, kasi Moses nagsulat nako. Wala hinong nanila kung mutuo mo nako, kinanglan mutuo mo ni Moses. Kaya nga naman, tuwa kang Moses ang tanan, nga gisugo sa Ginoo, kani adto pa, mo nang muagi ta sa dating daan, kaya ang daan, mao to atong dapat agian. Kaya nga naman, naa dito ang commandment, ang requirements, o ang ordinance. Wala itong sundon. Mo bitaw na na Old Testament sa Bible because nga, mao pa ito atong sundon. Kaning gingon sa New Testament, mao lang niya ang unsaon na ito pagtumantong tanan. Kaya nga naman, wa nila natumanto sa mga Hudyo, mga Israel, ang mga sugo sa Ginoo, mga requirement, mga ordinance, kaya wa sila pagtuo. Mo bitaw na pag-abot ni Jesus Christ, niingon siya dito sa mga tao sa Israel, o faithless generation, perverse generation, mga faithless, mga ulay pagtuo, mga mabaliktaron nga mga tao. Kita karon magani wata ingon mabaliktaron ta, sa laktod pagkasulti tagaan at grasya sa Ginoo. Ayaw na huwata nga kita ingnon nga mabaliktaron ta. Dili nato ni baliktaron ang pulong sa Ginoo. So sa paagi na nato baliktaron. Kanang giingon niya daan nga nagtudlo si Jesus Christ, magampo mo sa sulod sa kwarto aron way magkakitaan ninyo. Inyo rang amahan sa tago magatuban. Unya kita manggawas pag yun sa balay nga magampo bisan asa. Mapakita ta, mo bitaw nang giingnan niya ang mga parasig mga eskribang, mga hypocrite. Ngano man, nagaampo sa dalan, sa mga kanto, sa mga aliganan, labaw pa nagaampo sila sa sinaguga. Kakuyawan ang giingon sa sinaguga, muna nga sa simbahan, kung mahimo, wala na tayo paghangyo sa Ginoo, kung dili, magpasalamat na ta, o maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Kay kining atong adlaw karon, adlaw ni sa pagpangaon diya sa tubangan sa Ginoo. Kaya Ginoo magpakaon nato, kay ngano man ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa ba sa Dios mo na hinungdan nga matay ang tao kay usahay dili mangaon. Walay guidance, yang mingon Kristohanon. Mo bitaw na ako mingon kini amo ang akong gibutang diyan ninyo espirituhanon ta. Dili ta dapat dawagon og Kristohanon, ang Kristohanon mga idol na nato na si Kristo pero di ta followers ni Kristo. Kita sa tinuod lang mga balaan ta kay ngano man ang Espiritu Santo mo'y nagatudlo nato may tungod sa pulong sa Ginoo. Sa tinunod ingnon ko kamo nga din ang pulong sa Ginoo nag-ingon nagyudaan ang tao miserable gyud. Miserable sa ulahing adlaw. Aron dili ta magalakaw nga hubo. Mo bitaw ng bantayanan nato kung dili ta mailisan og sinina.
Mo nang giingon nga maglakaw ta ingon sa Revelation nga hugo. Mo nang magtukaw ta, magbantay ta aron dili ta magalakaw nga hugo sa tubangan sa Ginoo. Anong hugo man? Abi nimo kung ato tag langit, dili na ta mag-ilahanay. Pero kung di ta katog langit, mag-ilahanay pa mo. Ikaw nga magwawali, mailan ka kung ikaw dili madala. Mo nang madayag imong makauulaw nga naman sige kagwali unya waday ka nadala ulaw kayo kay ngano nakailan nimo ang tao nga diin ikaw magwawali. Mo bitaw nang magbantay gyud ta. Mo nang ako nagbantay gyud ko kay basin niya ako ra mga kaila diri makaingon kauban nanday gapon mi nagsige mi kadto sa simbahan wa mi absit pero sila wa gyud simba-simba. Parihara day mi. Ulaw kayo di ba? Ulaw kayo na kung giwali. Kung muna akong ingnon kung kamo, gipangayod din ako sa Ginoo nga iya ko masuotan aron dili ko hubo sa tubangan sa Ginoo. Sa tinuod lang una ta makikatubang sa Ginoo, iarid na tadaan niya with fine linen, which is the righteousness. Mo na giingon sa Ginoo, mo bitan na paymusla na tuning panahon. Kay ngano man ang panahon nagkadaotan na. Mabaw mo sa klaseng daotan giingon sa Ginoo. Dili imong kagubot. Kundili, ang mga tao ba, dautan na ba, kanang mga Kristohanon, nabasahan ako karon diyan, no? Kanang nagkinabuhi di sa kalipay, sa kalibutan. Ingon pa ni Apostol Pablo kay Timoteo, sa 1 Timothy chapter 5 verse 6, but she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Kung ikaw nagkinabuhi ning kalipayan ning kalibutan, samtang buhi ka patay ka tubangan sa Ginoo. Wanang giingon sa Revelation, giila kang buhi pero patay day ka. Musugot mo ana. Mo bitaw nang bantayan na nato nga dili ta makinabuhi sa kalipayan ning kalibutan. Although naman tay gamay ng kalipay, but labaw gid ang Ginoo, di ba? Ingon pa niya dinhi sa James chapter 5 verse 5. Ye have lived in pleasure on the earth. Excuse me. Abi mo sa tinuod lang, kung dili ko mangisug-sulti ini, dili daw may tabo ang mga pulong sa Ginoo. Mo na gingon ni David, kung di daw siya mangisog, dili matuman ang tanan gingon sa Ginoo. Kaya nga naman, kanang tao mangisog, nagtuo man yun na, di ba? Pero kanang tao di mangisog, wali lang kiwali, kaya nga naman, wala na siya pagtuog, mas tabo ba na dili? Pero ako mangisog ko, kaya nga naman, mao maginagingon sa Ginoo. Muna sa tinuod lang atong unang panahon, wala na valiant people to tell the truth. Muna ang kamaturan nila is nawala, natagak, hangtod niabot si Jesus Christ. Muna ningon si Jesus Christ, I am the way, the truth. Muna yung gingon diri sa James chapter 5 verse 5. Ye have lived in pleasure on the earth. Matag pa niya, and in wanton ye have nourished your hearts as in a day of slaughter. Kung kamo nagkinabuhi ni kalipayan nining kalibutan or wanton, kanang wanton naghappy-happy diri ba? Matod pa niya, imong gipatambok na imong kasing-kasing sa panahon sa adlaw, sa pagpang-ihaw. Kuyaw ka ng slaughter of the time of God is slaughter, pamatyo niyang tao. Pareha ba itong lunok? Luoy ba na ang Ginoo atong panahon na itong lunok? Wala. Nagbasol man gani siya, muna yung gilunok. Wala na ayaw yung nangadin ang Ginoo grasya. Kung dili ka mutuo sa grasya, kung mutuo ka sa grasya, sunda ang Ginoo. Mo bito na inita ka kung magwalig, magsulti ko ninyo nga din ang Ginoo tinuod, buhi siya. Nahibaw siya sa itong kasing-kasing karon. Wala tayo nagsimba diri sa patay nga Dios kundi sa buhi nga Dios. Nga mao kani ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, nagbuhat sa hayop ug sa tao. Amen. Siya ang nagbutang sa itong kasing-kasing. Mo bito na imo niya itong dagway, na mata, na ilong, na kasing-kasing, nga diin, magkinabuhi sa kalibutan. Kay siya may nagbuhat ini. Pero ayaw lang diri pagkuyo ni ini ang kalibutan nga di malipay ka. Kaya nga naman dili ka taga diri. Gusto sa Ginoo mo na hinungdan gigamit Apostol Pablo nga diin kita pasudlong sa gingharian sa Dios.
Atong muna, giingnan si Adan ug si Eva, ayaw mo kaon na kay nga naman mamatay mo diha. Kay nga mo kaon gani sila, pagkawason sila sa Garden of Eden. Naana sila sa kalibutan. Muna nga kita, naapot sa kalibutan. Muna nga si Jesus Christ nga ni nagdala og good news nga matod pa niya the kingdom of God nga kinahanglan manulod ta pangitao nato kung makaplaga nato na manulod gyud ta ang kingdom of God aron dili na ta mahadlok kaysa diya nga manulod ka sa kingdom of God ilisan natong lawas kay di niya ang lawas dugo di ni kasulod. So mo na yang gingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 4. Ingon pa niya dito sa ulayng adlaw daw sa verse 1 sa 2 Timothy chapter 3 verse 1 there will be a perilous days in the last days. Perilous time in the last days. Nga naman, there is a verse 4, mo lang akong gikuha verse 4 ha, because ang tao daw, lover of pleasure daw, more than lover of God. More than lovers of God. Mas nahigugma po sila sa pagsuri-suri kay kontra sa paghigugma sa pag-andi sa simbahan. Tanawa katong wala na itong gitawag o stricto na kayo nga di ta kasuroy. Tanawa kami nanuroy, kita nanuroy na ta. Ako nagbuol ba yung kwato? Amaw guy nagsuggest usay makaingon gyud usay hunahuna ko gyud. Ningon ang Ginoo sa ko nganong ito umapog ka. Usay kanang gusto na ko nga ang ilahang gusto ba makuan po pero dili day maayo. Naa naguto sa ko konsensya nga dili na lagi pwede. Kay ngano man kining pleasure ba sultihan ta mo. Ingon sa Lucas chapter 8 verse 14 si Jesus Christ mismo nag-ingon nga katong mga tao adunay upat ka klaseng tao ang iyang kasing-kasing gisimbolo sa mga sadya nga nagtanong siya pulong ang una naa sa dalan, ikaduha naa sa tunukon, ang ikatulo naa sa batuan ug ang ikaupat naa sa mayong yuta jud nga siya motubo. Ni ata sa ikaduha nga matod pa niya dinhi. And that which fell among the thorns are they which, when they have heard, go forth and are choked with cares and riches and pleasure of this life, and bring no fruit to perfection. Maninungdan wala sila nahimpit kay ngano man. Tunukon man ang ilahang natawnan, mga kasing-kasing nga giwalihan nga di tunukon. Nganong nahimo man tunukon nalungsad sa mga tunok nga mga sagbot ba nga ang usa ka tanong magiingon ang pulong imbis mutubo unta to sa iyaha nya nalikusan man sa mga sagbot nga tunukon matod pa niya among thorns are they which when they have heard sa diya nga sila makadungog magpadayon siya go forth magpadayon sila pero and are choked with cares. Pero malumsan sila sa mga cares. Dili sa kalibutan. Kanang kalibutan ba? Tanawa, bisan asa ta, daghan na kayo yung beach karon. Daghan na yung mga resorts, mga mukir nimo kung nag-uul ka, ato lang mo sa beach. Malipay ka, mo nang mingon ng tao, kahayahay dito. Lamigod na ate yung unini no, kahayahay ko. Gikare ang imong kagalingon. And riches and pleasure of this life. Sa mga pagkadato o sa mga kalipayan ng kalibutan. Muna sila, nalungsan, muna hinungdan nga dili sila mahingpit. Muna nga gusto sa Ginoo maghingpit yun ta. Kung sa atong hingpiton, although walay taong hingpit rin, pero ang pulong sa Ginoo is a hingpit. Itudlo niya tanan sa atong buhaton. Mabitaw na nga kita, kaya balo na taon sa atong buhaton. Kanang pagpakita sa Ginoo nato sa tinuod lang. Ingon pa niya dinhi. Sa Titus chapter 1 verse 2, in hope of eternal life which God that cannot lie promised before the world began. Ang atong paglaom about anang eternal life nga giingon sa Ginoo dili na bakat. Gi-promise na niya sukad pa pagtukod sa kalibutan. Promise gina niya kang Abraham pa na, promise lang. Kita, kung sila wala man nakakapod si Abraham, wak man kasulod, si Joshua wak man gyud.
kapahulay. Bisan pa si David na human ang iyahang pag-ari dito, nagyubanan siya sa Ginoo, pero nawala. Pero kining gingon, the last trumpet, sigurado tang makapahulay yun ta ini, kaya ang Ginoo nagyong maghimo ini. Na iyang gi-promise, unsa iyang promise? The Holy Ghost. Manang giyo sa 1 Timothy chapter 4 verse 14 to 16 ha, unsa iyang gingon dinhi? Thou that keep it, that thou keep these commandments without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ, sa verse 15, which in His time He shall show who is blessed and only potentate, nga matod pa niya, the King of Kings and the Lord of Lords. Nga matod pa niya dinhi, who only hath immortality dwelling in the light, which no man can approach, unto whom no man had seen, nor to whom be honor and power everlasting. Amen. Mo ni buot pasabot niya diha. Nga diin kita kunong nagbantay ning mga commandment, kinahanglan walay without spot, baka nang walay mansa. Wala kay mali. Kung musulod ka sa simbahan, maubita lang bihuli, kanang wag kay mali. Musud lang ka dito sa simbahan na kay kulang, hindi lang ka diri, ay sa tinuod lang, wala ka gi-counted sa Ginoo. Kung gila man ka sa mga tao, buhi ka, pero sa tubangan sa Ginoo, patayin mo na ang judgment sa Ginoo. Because gusto sa Ginoo ang justice, kanang matarong yun. Righteousness, mauma na ang iyang gianhid dinhi. The judgment of the Lord are true. Tinuod na, matod pa niya yung panidibid. Gusto niya without spot, unrebukable, kanang dili gyud ka mabadlong ba? Una kung ikaw sa kakristuhanon man lang, kay kanang kumo naman ang gitawag kristuhanon, ingon to lang mo, although ka na espirituhanon, kay nagpalo ka sa spiritual words of God. Kung ikaw tinuod kristuhanon, kung gawas man ka, unrebukable ka, dili ka masaway sa mga tao. Mo bitaw lang higugma ang imong silingan, higugma ang imong kaaway. Mo nang giingon niya, do not judge, do not criticize, and do not be malice. Ayaw mo pag malicious, kung nangaunsa na siya, sagdi lang ko na siya. Kung nanaway na sila, pasagdi sila. Paning kamuti ang imong kaugalingong kaluwasan mo na giingon niya Apostol Pablo. Ay ang Old Testament, nagsulti na daan, matod pa niya dito sa Ezekiel. Bisan pang naa si Noah, naa si Job, naa si Daniel, di na sila makaluwas, kundili ang imong kaugalingong pagkamatarong. Your own righteousness, kaya ang righteousness mauna ang makaluwas na to. O bitaw nang gitawag tag righteous man. Wala ang scripture, tuga, inspired by God, profitable for doctrine, puslanon yun ang pagpanudlo, aron ang tao ma-reproof, mabadlong ba? Makorek ug ma-instruction. Kanang reproof, ang mga magwawali, kinanglan magwali na sila, kaya ang scripture inspired by God to reproof, para pang-stop na, stop. Ang correction is look. Stop, look. Ang instruction is listen. Maminaw ta kay dunay instruction. Stop. Mo nang giingon reproof, badlungan na, uy hunaw nga na. Mo nang giingon dito sa Old Testament na kung nabasa, nangita daw kuno ang Ginoo nga diin. Kanang moingon, do not do this. Walay propeta mo ingon nga do not do this. Kanang propeta nga nag-distinguish what is right and wrong. Wala gipangita sa Ginoo. Kanang musulti og justice and judgment. Kanang judgment is decision, justice is righteousness. Kanang muanita sa simbahan, kinanglan mangita tag justice. Ang Ginoo gusto justice, kanang pagkamatarong, kanang giingon good work yun. Dili ta ingon nagsimba-simba lang ta. Kay kung simba-simba lang ta, pagkadagan nga nagsimba, halos naman gani ang tao, di nato may bawaan kung kana ba siya dili iya sa Ginoo kay ngano man nagsimba man. Pero kung atong tanaw ng pulong sa Ginoo kung gipalo ba nila, muna ang nagkeep ining commandments without spot and rebukable until the appearing of our Lord Jesus Christ. Hangtod nga moabot na si Jesus Christ sa verse 15, which in His time He shall show
who is the blessed, kinsa katong bulahan, and only potentate, matod pa niya, the King of Kings, nga siya angayan yun sa mga gitawag sa hari o sa mga hari. Kanang angayan siya nga mahimog yun ang kanang gitawag kanang ang Ginoo nga si Jesus Christ mabot nga hari sa mga hari, angayan yun ka nga siya hari sa mga hari nimo. Ug matod pa niya, the King of Kings and the Lord of Lords. Kabaw mo sa nang potentate, the powerful monarch or ruler. Nga kita mahimong angayan diya sa atong hari nga mga hari Diyo. Muna nga iyang giingon, i-keep nato ning commandment without spot and rebukable aron mahimutan angayan sa hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Nga mo na nag-rule, mo na ang powerful, mo na ang monarch ang tinuod. Usaw na ito pagkaangayan, kung naatay spot, naatay mabadlong na ito, sa mga klaseng Kristohanon muna ni. Sa verse 16, ingon pa niya, who only hath immortality. Kang kinsa siyara ang naay immortality, ang dili mamatay. Mo bitaw na nga si Kristo ra, naa